Tara pre, tunto si Mr. Lim po na. Mr. Lem? Ano dito yun ang Mr. Lem, pre? Sabay yun na to. Sabay yun. Sa tungan-tungan ba, no? Sakit ka. May sakyanan, oh. Sige, sana. Ay, tara na. Sabay yan sa tuwa. Ano sa buto sa buto mo, pre? Libre man, biya mo na ako. Og rides. Apilo ni maglibre si Mr. Lem? Ay, naunsa man. Ko'y amigo mo na ito na lain. Pag atong pasagdan rana. Luoy, biya kayo ito. Na ito ginadala nga. Kasakit to. Madak-an nagagasto ato dong Mr. Lim do. Ay na, sig storya. Tako, biya ko yung paon. Sig storya ba? Dira lang kabi. Kinaglagot, pabiya to ni mo itong yagi. Kaya kuha ni mo yung pako sa manok. Dira ka ako istorya to. Ah, bahala ka, pre. Gignan ta ka. Ayam, kinabuyan mo. Pre! Uy, pre, galaw-gawa. Uyag na akong ni mo dero. Maramag magnuwag langit. Ano na, lagi ka, pre? Wala nga na ako'y good news eh mga karon. Pero, hindi ka. Lain nga pre no, ikaw daw pre nga wala ka pa mahaw ikaduha. Kaduha? Kaduha lain kayo sa kong feeling nga yo bro. Kailan nabiya ka sa kuan no. Muna nga Ay na nagpadayog storya pre. Nalay ko'y good news sa imo ha, librehon taka. Libre? Librehon taka? Klaro ang storya. libre ba ibig sabihin ani? Kaon na pud ni. Pero pre, uy. Mata siyempre. Ang sali ka mo ito, masabay ka sa mua. Siya mo duha ra manggod ta. Kita ninyo nila Marjong. Apil ba yun si Marjong? Uy nga napatoy atraso sa Ay kuha pre. nasig ko atraso. Dra amigo na to na, huwag magsusuko. Di ta kalibrehon. Tayo Di ta kalibrehon, mato na ko eh. Ayaw na lang be. Sige. Ang saman. Pag-ilis, kay mula ka may mag-ilis wag me. Kita na lang ta sa kanto crossing. Pag katong sa kitaan na to. Oo, pag guman, larga din ta. Ah, sige. Pasi, Mag-ilis ako. Pasi. Puti ka may lami kayo ni ba? Isang manipre, uy. Usa man na Mr. Lim, ay pag luya ba makadamay, mag-energy oy. Gilibre nagalita ka diri no nya magluya pa ka. Dili mo gud mo. Saan yung bataan eh? Usa gusto nimo? Sige na lang eh, Para dito na ta. Grades na to. They know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Ay, di mo tayo mo kung gusto. Ang buhok, kalagot na lang yun. Uy, saan na pagka Mr. Lim? Mr. Lim, baka nag-enjoy sa ride? Kalami yun, nakatawa, buwan kayo. Yan akong gusto. Libre ba? Pang libre rin. Saan niyo mo gusto? Atay ka pa nun. Kagot. Kao na pod, nausa naman ka. Hindi na lang ka. Sige na kao bro, matag-ride sa'yo. Dako na may gusto dali. Uy, makinis na ka, pre. Asa mo na yung kanta di ay? Taya, pagkani. Oh, kung na-enjoy ako ang activity, pre. Si wala enjoy, grabe ko ka Mr. Lim. Hindi ako na ay gasto at dako ka na enjoy. Saan ka na good. Ani na lang, para makakuan ka, makanto nung tag Chocolate Hills. Chocolate Hills? Chocolate Hills. Wala, pag-ilis na dira. Tara, Pag-ilis ako. Pag-ilis na dira. Kini kay Chocolate Hills. Chocolate. Gilis ako, pre. Oh, Ano na ni, pre? tara ta dira Chocolate Hills. Nya. Asa na si Marjong? Ampot, masig. Ay, chicks na po to. Araw, nangiring. Nag-check na ako. Kani Bohol Chocolate Hills. Daghan yung chika diri. Daghan mga turista mo adto diri. Atang-atang ako diri. Tulay pa yato, pre. Mao ni ang dinulitan nga Chocolate Hills. Dili Mao na ni, pagkatanaw. Oh. Ang uban kay naman dito sa ibabaw mo tong dito ni Marjong. Know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Di atay, mauday nang mo pasabot ng Chocolate Hills, pre. Oh, para makita ka sa kanang dulit jud niya. Ataya, budan ni, pre. Uy, Siya tayo Mr. Lim. di ko good. Manila. Kani, ang pasabot mo good na ko nga Chocolate Hills ko. Kaya kanang chocolate nga makaon ba nga nagbuntod-buntod ba? Dagan kayo. Nausa naman kamura makag na igno Chocolate Hills ganyan ano naman nasa libro gud na sa Book of Hope.
abi man ako unsa. Pero unsa abi man ako unsa na nga chocolate hills pre ay gataya pud Matani ka hangol. Unsa di pagtuon nimo? Pagkaon gino chocolate ba nang kada man burot gud nga chocolate gud nga pagkaon gud. Pero chocolate hills lamlam mo. Grabe gud ka pre. Ay, Diyos, kabalong bungtod, chocolate hills. Grabe pag chocolate. Ay, God.